Hi guys, maayong buntag kaninyong tanan og niya kita karon diri sa atubangan sa National Highway o sa Panabo City Park nga duo lamang sa City Terminal. Din atong gihulagway karon ang pagbag-o sa atong syudad pinaagi sa pagpadako o paglimpyo sa kanhi nagaklag o naka-stagnant nga mga basura nga naghuot sa gamay kaayo nga tawag ini sapa-sapa no o kanal. O karon ato makita nga gikabhakan kini gipa-widening o klaro kayo nga nangahanaw nangawala ang mga basura nga naglaundok nga nagbabag sa agos sa tubig sa naiskutan nga sapa-sapa o kanal. O makita nato mga kaigsunan o mga ka-media nga medyo tinaw na ang tubig o wa na ko'y nakita nga mga lamok nga naga sausaoy o nagalupad-lupad sa ibabaw. Kuyaw kayo nga mo sampot kini sa mga sakit no, sama sa kolera, dengue o uban pa. Atong tanawon ang tuo nga bahay niini ang parke. Makita nato nga hapsay pod kaayo tingali tungod sa kabaguhan nga aduna nay paglimpyo sa sapa-sapa nga duo lamang niini. Kahadlukan mga kaigsunan kay dinhi sa sulod sa plaza mao ang playground sa mga bata o lagmit kung wala kini ayuha ang naiskutan nga sapa-sapa wa kini limpyuhi sa city government pinanguluhan ni Mayor Joe Lampagos. Posible magadingge ang atong mga kabataan nga maga suroy-suroy sa ato ang city plaza. Og balik kita sa sapa-sapa mga kaigsunan o kapanal nga gilimpyuhan, gipadak-an, gipalapdan o giwagtangan sa tanan nga mga hugaw nga gilangkuban sa mga waste materials nga mga mineral water o kining mga botilya o mga lata o uban pa. Dinhi nga lugar mga kaigsunan, mga ka-media, makita nato nga sa ibabaw nga bahay na hawa na kini human nga palakdan ginamit ang mga ekipos sa ato ang city engineering. Anhita diri sa medyo hagipot nga dalan makita na ito mga kaigsunan nga hapsay na o kini gipasalamatan nato sa city government sa siyudad sa Panabo. Ato ta sa unahan kita nato ang gamit na ekipo atong i-presentar sa inyo kung nagpadayon pa ang widening sa gamay nga sapa-sapa o kanal nga ania mahimutang taliwala sa National Highway o sa City Plaza sa siyudad sa Panabo. Nagpuntaog ang ekipo nga gigamit sa pag-widening niining maong lugar. Kaniadto mga kamidya atong gihulagway ato na nakuhaan og video kining lugar nga labihan gid kahugaw no, makapahinuklog makapakurog nga kahugaw. O siguro sa video nga ato ang gipakita mura og na-realize nga timely na karon
nga aksyonan sa atong city government ang mao nga lugar pinaagi sa giingon nato nga widening. So dinhi lang sa Kutob hangtod sa sunod nga higayon. Kini ang inyong pamilya, babay kanaton tanan.